lawas ni Kristo, daghan nato kahibaw na unsa ni tungod kay nahibaw ta nga ang misa, ang Eucharistia maoy buhi nga paghandom sa gibilin nga kabilin ni Kristo nato, ang iyahang Eucharistia, ang lawas ug dugo nga iyang giambit nato sa adlaw sa katapusang panihapon. Now, to understand fully the celebration of Corpus Christi, na ay mga pipila ka mga reflections nga atong ipaambit. First, Corpus Christi is a reminder that God, ang Dios, nahimong tao ug nahimong atong pagkaon. Ang Ginoo sa iyang kagustuhan nga mupaambit sa iyahang kaugalingon, iyahang gipili ang usa ka pagkaon, which is a primary need sa usa ka tao. Take note, this is how God loves us. This is how God extend His love to us and even make Himself food. Aron gyud di tagutumon, aron gyud di ta mapasmog magutman sa atong panaw. Sa kadako sa gugma sa Ginoo, hingabot siya sa iyang pangunahuna nga mahimo siyang katong kalanon, mahimo siyang pan. Aron kining pan nga musustinar sa kalag, mulig-on sa lawas, o kining gilig-on nga lawas magpadayon sa panaw, paingon balik kaniya. The Corpus Christi is God made Himself available as food so that our journey may continue, so that we will never get hungry. Nga dili ta magutman sa ato ang panaw. Ikaduha, Corpus Christi is also God make Himself available as our drink. Di lamang lawas ni Kristo yang gihatag, iyaw sab gihatag ang iyang dugo aron atong ilimnon to sustain us with our spiritual journey, to lead us fully to life. He also take the form of a drink, and He share His blood for us. Aron ang iyang dugo nga mamahimong atong tinuod nga ilimnon. We're not speaking of real blood. We are speaking of the sacrifices of our Lord, nga mao'y nagpatagbaw sa atong kauhawan, mao'y naghinlo sa atong sala, o mao'y naghugas kanato aron mahimot ang bag-ong mga binuhat. So ang Corpus Christi di ay ang paghandom sa lawas ug dugo ni Kristo, atong gihandom ang iyahang pagkamagahatag sa pagkaon o pagkamanghahatag sa ilimnon. Kaya ang tinuod nga pagkaon mao man ang iyang lawas, ang tinuod nga ilimnon mao man ang iyang dugo. Again, we are not speaking of literal meaning, we are speaking of spiritual meaning. Only God can satisfy our true hunger. Only God can quench us from our true thirst. Only God can satisfy our lives. That's the meaning of it. Bisan unsaon pa nato og pangita og katagbawan, bisan unsaon pa nato pagpadato, bisan unsaon pa nato pagtigong mo daghang mga bahandi, inig abot sa panahon nga nanaanimo tanan ang mga butang nga imong gidamgo, kuhang uhawang gihapon ang imong kinabuhi. Daghang mga tawo miingon, kung tinuod pang kalipay ang salapi, kung tinuod pang kalipay ang katigayunan, nganong mang daghang mga anak sa mga dato, daghang anak sa mga taong inila sa katilingban nga nagkutlo sa ilang kinabuhi. Anong daghan mang mga artista nga nangamatay gikan sa pagkuha sa ilang kinabuhi kung tinuod nga ang kalipay mao ang kadato. Now, this is a reminder tungod kay kasagaran nato nagtan-aw ta nga if we reach this particular stage of our life when everything is there, when money is not anymore a problem, when treasure is already available in us, then there is happiness. Kung naana ang kadaghan sa kwarta, kung naana ang kahabog sa posisyon, kung naana ang kanindot sa balay, kung napuno na ka sa daghang katigayunan, kung daghan na kakaayog gi-acquire nga mga properties, diha tingali makita ang kalipay. Pero ang tubag dili kay daghan sa mga taong anaa nila ang tanan apan nang masulubon o miserable gihapon ang kinabuhi. What is the true meaning of life?
Usa may tinuod na kahulugan sa kinabuhi. Usa may tinuod nga magpatagbaw niini. Today's solemnity gives us the answer. Corpus Christi. The body of Christ is the real food. The blood of Christ is the real drink. No matter what happen. Bisag kung saon nato sa atong panaw sa kinabuhi, makaingon gyud ta nga ang tinuod nga kalipayan o katagbawan naalang di ay ni Kristo sa Eucharistia. Everything is in the Eucharist. All problems are solved in the Eucharist. All kinds of thirstiness, tanang matang sa kauhawan, anaalang di ay ni Kristo. Mabito nang sa sekwensya nga atong gibasa, kalanon sa mga anghel, katagbawan sa mga balaan, lawas o dugo ni Kristo. Kalanon sa mga anghel, katagbawan sa tanang kauhawan, lawas ni Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, asa tamangita kung kita anaa sa kahuyangan o kahugnuan sa kinabuhi, asa tamangita o kapaingnan sa panahon na kita anaa sa kalisod, asa tamangita o kapahungawan sa atong mga pagbati sa panahon nga anaa ta sa daghang mga problema. Ang atong simbahan bukas, ang tabernakulo anaa sa ato ang gipahiluna sa ato bangang bahin aron dinhin nato isugid ang tanan. Mabito nang the church is not only a house of prayer but is also a house of consolation. It is also the house of meeting our hearts and the heart of God. It is not just a house of worship, a house of gathering. This is also a house of God where we can find solace, we can find comfort, we can find security. For those people who look for places to be with God, to be with through consolation, to be with through happiness, the church. Na ay tabernakulo, gibutangan sa lawas ni Kristo, ang presensya ni Kristo buhi aron sa mga panahon nga kita malibog, masakit, kapuyan, masuko, masakitan, mahugnuan, ug uban pangmatang sa mga pagbati, anaa siya sa presensya, anaa ang iyang presensya sa tabernakulo, muduol, muampo, o mabuhagay ta sa ato ang mga pagbati. This will give us the assurance the Lord truly never leave us. Wa gyud mo biya ang Dios nato naa siya ug iyang gihimo ang Eucharistia nga iyang presensya aron ato ang mapadayon ang ato ang pag-ampo ug pagsimba o pagig-uban sa Dios. When we are kung anaata sa kalisdanan o sa kagutuman, ang lawas ni Kristo ang atong padulngan. Kung naata sa kauhawan, ang dugo ni Kristo ang atong katagbawan dinhi sa santos nga Eucharistia. That's the meaning of the solemnity of Corpus Christi. God is our food. God is our drink. He satisfies our longing. He leads us to the fullness of life. He gives us life eternal. Amen.